labi dito malibang sablay ka. Kita ketawa ka ron, kita anong pang... Ha? Kita ando to? Padong may mga hoy. Mari padong mga hoy. Ato bang gusto sa landong. Alam mo ra lagi feel ho kay murag nabali hong sinina. Awar gud. Ang luyo tanang luyo. Nabali. Ang dili ba na tanang ato bali tanang. Tanawa ano yun? Ikap. Oh no! Nasa padong mga hoy. Asan suma? Wala ba ito si Puram eh? Ngay kuno ka wa. Gamik up. Ha? Na, padong mga hoy. Lah, pasiksik padong mga hoy. Sige lang sa kasi. Hindi guwang ga ba? Kuan man? Siksi man. Nami lagi na tanan mo. Dako lagi ng yelo. Maho na ma? Ako na. Ura na yun ma? Aw, bito ura na yun mo. Ta. Wala kayo di pamunga ng kuan no? Wala luwang. Ubig na, mainom ka ma. Gandaan ba? Kumplito de mo deg. Gibda de mo. Lah. Hadlok ng kaghas. Dagan gud. Buwak ko ako. Ato to siya to na to ma? Or bugday? Habog na to. Ito bata umitan. Panghatag ni ga. Wa man sang angay. Yan mo ma. Salsa man. Salsa. Nga, salsa. Salsa. Di ba ramak dito ang tubo? Paduhong may mga Sino ka magkatit? hala lapok lagi ram. Dari agi ba? Ya uga. Kalu bagi kalu bata. Uy, ani uy. Oh, di. Alit kong daking kalo. Oh, ani. Pagyan ko kong dali ano kaya nita. Ano maghuyon mo ma? Nagtuto. Ah, narito. Daga manggulandong ano? Ano, tama asan ka padong? Ah, Manggulandong. Hasiya. Dagan mo. Parang dilian mo na. Parang sabi ka pagbuka ka ato sa kilo. Ram ka pag ay dili sa kuy. ano maghakot pa makang na may kahoy daghan ani. Hindi na kaliha kay bughaon. A few moments later. Bago pa ni nalaya. Masugod naman gud ni. Iba pag nagi ba buhi pa ni. Ha? Buhi pa ni pag nagi. Buhi pa ba? Nagi bago pa din laya. Abi siguro ni. Una niya na honor sa libunan. Ayan, kahoy ani. Sige na.
Go ang pagsilat. Sa. Waan. Ano makarong buko. Uwan ako nina. Tugas tayo, oh, niabot pag tugas ari, oh. Sa ilang postisyo nga tugas. Rapit lang. Kasi na po daghan, may apil mo siya ka dari dapita ba? Oh, Aba siya may daghan niya ba? ihakot mo yung. Wow, lagi katunagi ba hapot siya kay daghan pagdilin. Posik. Sinapi daghan dia. Dali isa oh, surok. Padung nami manguli kay maniud to na. Gutom na. Kutasan nos kuram. Pinuktok sa kuram. Galas lang. Tubang ma, tubang. Noon sa nagnaong mama na ron ng make up. Wow! Ang mama. Manguli na may. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel. Bye.